Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Home ni Marua. Nakakita ko si Gabriel kagadiya. Mito man sa kusugo si Marla. Magtarong sila paghigda. Mahimo nga si Marla ang nakabati ni mo, Noy Maning. Mahimo sab nga si Marua. Unsa? Unsa ipot may pasabot? Unsa? Naposes na gyud ni Marua ang lawas ni Marla. Unsa? Nga atong problema karon. Kung saan sa pagpahawa si Marua diha sa lawas ni Marla. Nagamhanan man na siya. Mas gamhanan ang pagampo, Elgin. Gusto ka, Gabriel. Pero ang mga banggiitang mga demonyo, magkamao nga magpabungol-bungol. Aron dili makabati sa atong mga pagampo. Unya lagi. Usa may ikatambag ni mo rin kahimtag karon ni Marla. Ato naman siya pasagdan nga maingon ana. Di na siya magkakaon. Kay musuka na siya. Madaot yung lawas na madugay. Ambot oy, naglibog ko. Pero, Gabriel, hay nang hunting. Ha? Nga nung nangita mo ka sa hunting? Patanawa lang ko sa hunting. Niyaraw. Unsa ka man mo ang hunting? Maulang ko na ang makapagong nga dili hingpit nga mataw si Marua. Ha? Elgin, nadaha ka na ba sa gustong mahitabo ni Lolo Paulo? Wa, Noy. Pero, nahuna-huna na nako nga husto siya. Ayaw na lang pag-una-una sa pagdunggab ni anak ng Marla, Elgin. Kay kita gyud ang magkaaway. Naibaw ko. Busa, taguin na lang na, Gabriel. Salamat nga nakasabot ka. Usa may sunod ang buhaton karon. Nagunahon na pa ko, Noy. May tingali, Noy, nga mupahuhay ka na. Kami lang muna si Elgin ang mubantay ka, Marla. Ha? Lapod ka na kayong tanaw, no? Nang lagom ng imong mga tabon-tabon sa mata. Sige, pero ari lang ko sa kilid ba ka? O ayaw gyud mo pagbuhat og dili maayo kang Marla, ha? Misaad ako ni mo, Noy. Panalipdan ko sa Marla gikan sa kuapuhan. Sige na, katawag na. Gabriel! Doon sa balingan ko po. Di naman maluin ako. Gabriel, ba't bali ko sa kapos? Gabriel! Apuhan yung taon ko ni mo. Ay, ako kunaya. Dili na mo mausap ang atong misyon. Nasuwat na ka na sa itong kabalaran. Ikaw nagatapos ang manununod sa itong misyon. Kinaang buhaton mo nga itong buhaton. Luwas siya ang kalibutan, Gabriel. Elgin, gamit ang inyong utok nung dili ang kasing-kasing. Dili na si Marla ka nang ikatobang ninyo. Si Marua na ka na! Nilihok na si Marla. Nansab, Gabriel. Milimbag niya sab siya. Unsay una-una ni mo, Elgin? Napaka si Marla de sa iyong lawas? O si Marua na nang naadiha? Sa akong tanaw, napas Marla. O gibilanggo na siya ni Marua siyang lawas. Kung mo na, silang duwa si Marua o Marla ang naakaroon sa lawas ni Marla. Klaro na gina. O, Gabriel. Miyo na sa paglimbag. Kanipis na si Antiyan. Kung dili siya makakaon, mamatay siya, Gabriel. Pero saan man ito pagpakaon niya nga, musuka man siya. Oh, Gabriel, nakita ka ba sa kung nakita? Ha? Ano sa man? Ang tiyan ni Marla. Ha? Uy, nilihok kini. Gusto ka, Gabriel. Pilihok kini. Klaro kayo kay nipis kayo yung blouse. Elgin, kinalang makita na to ang ilawom sa entiyan. Kung ano saan nang naglihok. Ha? Ikaw ko rin tanaw, Gabriel. Nahadlo ka, Elgin? In love ka man yun ni Marla. Ikalay hika pala niya. Di lang ko. Sige. Akong waliso ng iyang blouse sa tiyan. Pag hinilang, Gabriel, ha? Ha? Karuhaw na. Kung saan nang naglihok. Tingalig mananap na. O, bitin ba ka? Unya,
kalitan tagtundok. Nagliyok kito. Ang iyang tiyan. Murag tunay bitin. Walisa na yung blouse. Aron makuha mo kung unsa nang naglihok siyang tiyan. Oo, sige. Ako nang waliso na. Ug pangandam, Elgin. Sige, walisa na yung blouse. April, unsa man ka? Napatumay nung kadiha. Gikulbaan akong nagtanaw sa tiyan ni Marla na nagimok-gimok nga murag bitin. Kinahanglan imo ng waliso ng iyang blouse aron ato nang makita kung unsa na. O sige. Waliso na gid ako. Uy, mananap. Gusto ka? Uy, mananap pero ang naglihok yun ang iyang tiyan. Gabriel, unsa man nagdagandagan sa tiyan? Elgin, murag dunay mananap ilawom sa iyang tiyan. Uy, Gabriel, tanawa. Mihunong na ang paglihok. Unsa man na? Marami por maglitra. tuod. Litra tuod ka na. Ug mabasa na. Basaha ko nung. Mabasa na tuod. Kadyo ta? Tabang. Tabang? Kun muna. Tabang. Gabriel, nangayop kitabang si Marla. Usa? Ang bibi, okay, basa. Naatod ang pong tabang. Usipo ato na to ini. Ha, Elgin? Ayaw na ha. Magunaw na pa ko. Tabang. Nangayo siya tabang. Kung mauna, naglisod na siya sa pagkontrolar ni Marwa. Utsa. Buot mo ipasabot nga di na mo gawas si Marwa diya sa lawas ni Marla. Mauna, Gabriel. Tungod kay nangayo nagpakitabang si Marla. Napreso na si Marla sa kaugalingon niyang lawas. Mauna ang kasagarang mahitabo sa masudlan og daotang espiritu. Pero Elgin, doon nagipaagi nga maluwas na to si Marla. Kuan, maghunahon na sa kuan ha. O sige. Kinalang magunaw na dahin ka. Ayaw na paglangan. Ay lang kong dali-dali Kay naglibog na ning utok nako. Wa ni sa akong gitunan o sa akong mga nabasahan ang nahitabo ni Marla karon. Talagsaon kay ni. Pero mituo ka sa panultihon, di ba? Nga ang tanang mahitabo ining kalibutan na. Doon lagi mga rason. O lagi Gabriel. Pero ang katarungan ining pagbalik ni Marwa, ang kinahanglan nga atong mahibaw-an. Doon na ni bugat nga rason. Usa. Buot ni may ipasabot nga, di kay ang pagpanimaos lang yun sa among kaliwatan ang iyang tuyo? Ini iyang pagbalik? Dili, Gabriel. Usa. Gusto lang yun tingali niya sa kupon ng tibok kalibutan, Elgin? Ha? Mau ba? Posible. Pero, doon na pa'y mas labaw ang maong katarungan. Kung mauna, kinahanglan nga imo nang mahibawan. Oh, Gabriel. Ha? Wa na mawa ang litrang tabang siyentiyan. Oh, uy. Kinahanglan tabangan ginato siya, Elgin. Manawag ko ni Cha Lourdes. Kinahanglan nga iyan akong tabangan ining problema ha. Kaya naglisod akong sulbad ini. Dinilang ka ha. Ug bantayi ka ng tiyan ni Marla. Basig doon na pa'y laing mensahe siya para nato. Sige. Marla, nakabati ka man ako? Kung nakabati ka man, paningkamot nga makalingkawas ka ni Ana Marwa. Naunsa masabni, oy. Di man makontak si Cha Lourdes. Diyan. Usa naman ay tabo sa babaw. Aray. Lo, ikaw na lang ako sutihan nini, oy. Kay di pa man ako makontak nga akong iyaan. Usa naman. Nausa naman si Marla. Lo, wala maglihok si Marla. Pero may litra nga, may marka siyang tiyan. Usa mga litra. Litra nga ang pong tabang. Mau ka na. Naglisod na siya sa paggawa siyang lawas. Nauli po na siya ni Marwa. Busa kinalang dunggabo ng iyang kasing-kasing Elgin. Ano? Dili mahimo nga mabuhi si Marwa sa lawas ni Marla. Musamot siya kagamahanan o gubo niya ang kamalinaon sa kalibutan ni Elgin. Pero, Lo, lisod mas na gusto nang mahitabo, Lo. Di lagi may magkapatay ni Marla. Badbari na lang lagi ako sa kapus. Kung na mo patay kang Marwa. Dili, Lo. O si dili. Dili ko mo surrender. Doon na kinisulbad ang nahitabo ni Marla. Mangita ko paagi nga makalingkawas siya gikan sa pag-ulipo ni Marwa. O yun na, kinsa'y tawagan mo.
ang akong iyaan. Siya lang makagiyan ako sa sunod akong buhaton. Tiya, tubag ka lang yung taon, maluoy ka. Tabangin taon ko. Oh. Hello, Chat Lourdes? Salamat nga, may tubag ka na yun, tiya. Oh, may nahitabo na sa Marla. May mimar kasing tiyan nga nagpong tabang. Tiya, unsa may puti pa sa buti ni? Unsa man? Marla, nagkabati ka ba na ako? Ayaw yung pagsurrender ni Marua. Kung naaman sa karon sa imong lawas. Ayaw ihatag ni ang tanang katungod sa imong lawas, Marla. Paabutang higayon nga makapangita migpaagi si Elgin. Nga mapapahawa ka na si Marua sa imong lawas. Tinuod ka, Gabriel. Oh, isulti si Marla nga nagpiyong ang imong mata. Imo kong papawaon sa lawas ining bayana. Makahimo ka ka. Marua? Ikaw ka na, Marua! Ikaw! Dili na ko ninyo kapugngan, Gabriel. Hutdon ko na kamong tanan. Usa? Patyon ko kamong tanan nga may patay na ko. Kamo ang nakaingon sa akong mga kasakit. Kamo! Di ka mo lampos. Di ko musugot. Marla, kung nakabati ka man ako karon, ayaw pagsurrender ni Marua. Kay mahal ti ka. Ug buhaton ko ang tanan nga maluwas ka, Marla. Kana ay panumpa ko nimo. Oh, Marla, nakabati ka man ako. Mahal kay ti ka. Busa pagigbatok ni Marua. Ug balik ako. Nakabati ka man ako, Marla? Marla, I love you. Gabriel! Oh, nay maneng. Ay, Nakiksulti ka sa kong anak. unoy, gibilanggo na siya ni Marua, noy. Di na mo gawa si Marua sa lawas ni Marla. Pero di ko masurrender, noy. Mahal ko kay imong anak. Ug buhaton gyud ang tanan nga maluwas siya gikan na ng Marua nga naa sa iyang lawas. Oh, Gabriel, nga nung giwalis man ninyo ka ng blouse si Marla. Miliho kay yan tiyan, noy, ganina. Ug tanawa ka ng marka. Tanawa, noy. Oh, tabang? Muna, noy. Nagpakitabang si Marla. Di na niya magkaya ang gahom ni Marua. Pero usawa man na to siya magtabang. Usawa man na to papalayas ka ng Marua siya lawas. Ambot, pero tuwa na si Elgin, noy. Nangayo na siya tabang sa iyang iyan. Unsa? Wasap ka mahibaw kung unsaon sa pagpagawa si Marua sa lawas ni Marla? Ha? Gamito ni Marua ang lawas ni Marla? Aron matuman ang iyang buluhaton? Nagtuo ka? Nga doon ay laing buluhaton si Marua nga wa niya mahuman? Oh, gusto ka? Gusto niyang patyon ang tanang kaliwatan ni Gabriel. Kay mo niya ang may patay niya. Tinuod ka tiya? Nagtuo ka nga doon na pa'y labaw anang maong tumong? Usam ka tiya? Ha? Muna mo'y pabuhat na ako? Ipasubay kung unsay yun ang nitabo ni Marua sa unang panahon? Pero, isura na tiya, oy. Pila naman taong tagatos katuigan ang milabay sa panahon ni Marua? Usa? Posible nga ni Alang Sevilla ang tubag sa tanan kong pangutana? Sige tiya, ako nang buhaton. Suwayan ako pangitag pagi. Kung saan nga, mahibawaan ang sugilano niya na Marua. Sige, bye. Asa mo ko pagsugod ini? Saan man ako pagsubay sa sugilanon na Marua? Nga, 2030 naman in town, bro. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.